Una, taong tapulan, di gila mo kupot anang kuan. Yan pa anak. Mata kabalog, ug mawala na ko. Karon na tangad lawag. Karon dia, sige. So what's up mga wakwak? It's me again, your malditong squared. Og karon na pod. Gahulat mi sa mga kauban. Kay dugay na ko wala update na akong vlog yon. Gahulat na lang, gahulat lang Jerome, Lantilio. Karon magama mig video na pod, comedy skits. Tara, kurwak bulag buho. Pabulaw na. Hindi mo kuno makauban bitaw. Gatex ko ang pasayoon. Mga hapit na alas 11. Mari naman sa paniod to na. Para malibre ba? Para kuha ng buntag. Wala di mahago ang pagkabuntag. Yung color. Mauli ay. Mabanday ka tong Traidor! Traidor ning pagkatao na eh. Mao dili pareha mo gud sa utok gud anang kuan. Mo gud na mo ni makabulay ning nanang taas kay bitaw. Mabala ko pangita. Ugat pa kag 30 minutes sa nimo abot og asa dapat isingkin nimo, asa dapat nimo ikat. Duha ka bulan karon pagapakita. Tubuan si kauban ni kuan ni Luntayaw. Oh. Katulayan fiction niya. Mentag ako ngon ugalay pamahaw kay okay rag maniwang. Ay si. Busok gyud kay kag naglawas bubong oh. Di mo na pwede matawag pa ng karon ha. Mo gani. Ne, Dili ra po na mabusog gusto ra ka plang na mo na mag-out gilisod gidayungan. may mangko kay magkaon sa magkalala ning COVID aning ato ang naso. Kamo nangamatay na mo ako maniwang pa. Ay si. Problema og muniwang pa mag-grade sa ning atake. Na, mura. Sug kutam. Na. Tubong. Asa magpapangit? Ay naman, alam vulcanizing siya. Pasa man di kang pahangin. Nasa inyo ang pagkalayo na mo vulcanizing hadto. Nauplat na kayo. Dako pagay kang sakay. Hato ta magpangin. Hato Sa? Dumalaay. Hato ba babang Buang haana na ipahanginan haanang Kusog hangin manong kay bagyo bago. hilin. Katoy diretso na arong mahanginan pod. Ah, pila raman ang 5. Di ka kakuan og 5? 5 pesos di ka kakuan. Di po ang pinga. Ako dugay bito ko. Saksat go. Igda. Nasa silina. Yawo man. Di ka kalasan og cord nang ako kay magahigda ko gapansak ng cord. Pinaka-cord na. Ito na bago kay sa tumagiti. Kato kana bago po to. Una po to kuha to. Tingala ko. Nabalik ng tumoy lagi. Magbuntag ra gyud na ang ga-charge na ko cellphone gyud. Na na pro ko ah. Di mo ikaw ba alam nga mo mag-asit pa kag alam kay bangon ko kay basig puno na to akong cellphone. Mabuntag gyud na kay nakatulog man ka. Lagi. Damgo ba? Magdamgo kaya. Kada sa damgo, klaro kay nung kay timanan gid mo nakisa ng mga nawunga ba? Nagkasulay Di day. makamata ka. Makalimot na kisa ng mga nawunga. Unsay puro atong nawunga. Magkamo kag malata ka. Baling Matay ka baloy ko. Wala ka post da. Matay kay pag Una, taong tapulan, di gid lamang mo kupot anang kuan. Stan ulong mubo. Oh, gila mo ka baloy. Gawid. Pwede mo na masakap na. Sagpao. Reporter kaya kay social distancing. Ay, ikuro po. Dokyo ka na magkuhan. Ay, ikuro. Ang mataas man day na, oh. Klaro ana. Sige na, itindog, no? Oh nan. Adi, di ba? Itindog sa sulayan gani. Oh. Ah, hay. Taas na ganiha. Hari ra ko magpuyo, maganaw na ra ko niya. Ay, sus. Maunay, tubag. Anong mo itong mga tawag yung tapulan mo kupot. Oh. Karon, di ko matingala. Sige na, to. Sige na, sudan na to. Ano? Laina naman. Ora Ay, katungtong si David. Katong kunita ng kamot na beta. I see. Kasi balag to. Indo si Bobong. Nasuya man na si Bobong. Papilan niya si Bobong, nasuya man na. Bete, unsay oras na? Sayo pa kaayo. 11 pa sayo. Alas 11 pa scored mo na mo yung palas 11 pa scored. Utos sa tadaan sa magama. Subagong ka na ako. Plus 11:50. Ay, maman, sa kadagan ninyo, magulot pa. Sana itong photographer nga. Na, tagam. Kisay uyap anak, kisay tag-iyan ng lakihan na, mo inom. Dili, anak, dili, siya may ingon nga, ano mo ingon makagaya ipakita. Nay gitago, nay gustong dili pakitaan. Wala lagi inana to chay. Muna imong gikuan teng. Kok
Muna si boss, go. Muna yung mga tripod. Yung wala may level pag ida te. Wa po gani, ay lang po mag-video ka, magalantaw pa kag natubong pa. Mayra man ang pag-stand doon. Mayra mo guna nig stand. Ning stand nimo, pero ang bit-bit. Macho no. Sa likod tong kay kamadaog ha. Pangalan niya dili man pangalan thank you pangalan. Kani oh hana ipingi. Susunod hari Kani ba? na ko gani ah. Kani maiga oh. Ano? Kani maiga ba kanay hana igo hana. Ala lagi. Kani sintro hane hane. Unsa man kanang sa style sa haircut? Badles kagis niya kagis. May mangguna unggoy kabunguton kay kaba, ha, bunguton kay muntan ng lawas. Bunguto na unggoy di ay. Bunguton rin ng unggoy. Ay, bunguto na unggoy daw. Naman po yung unggoy di bunguto. Pution pag yun. Pution pag yun. Agression nagnita ako. Babo. Gorilla. Ano to bang? Mababoy. Ala babo. Ala. Kiti ang walang itlog. Mo ang gidali mo pika. Kanang Gaino yang mamanikaran dito. fighter bay mo Malibakiro kaayo. Kaugali yung barkada. Kaugali yung barkada. Panglibakon. Naranje. Lagopuan kay Dukyo. Sige ang atensyon na Sige, alas 5 na ko. Ay hana lakaw-lakaw ra hana. Paglantaw sa kuan, alas 5 Titings TV si Sanso dagay adto. Nignan Gadungan gid mi aning Agustin. Pero yung ka-update si Sanso. May na kay may tigpos ba dito ta magkuan. Lami kay na si admin yun. Active kaayo. Dok, welcome to my vlog. Napipi gidig action ning luyo na ani Dok ah. Kapila na lang yung Gana naguna na pagkaligsan. Naligsan pud ini. Ligsan bitaw na. Bisag hangin ra kanay, bisag jis na puno hangin. Bisag unsa ka gwapo imong motor umagayan kag nawong. Walay kasi. Mao, sakto ron. Sakto ron. Di ba ako adok? Oh, hugaw kay ko motor. Sa? Bisag hugaw kay ko motor. Motor na gayang pugnawaw. Kapaburat. Sige nanay ko gwapo po ko. Amo lagi. Gwapo kay ko. Ikaw rabi apoy gamot Wala ka. ang na-joke. Manguya pagod si mami na ako. Kataw ipod. Di pa mo yabang kang mamay pero nangabit po na ka. Ah. Okay na. Aper. Elisa, Pamila pamila sa ko. daan kayo mapag. Di ko lang. Una-una niya, matay dak tao gamay dak, bilik dak. Sibuyaks. Dili. Sibuyaks cute kay pero dak. Usa may pista ron daw. Sige, sa pasaba. Pila to yung galagotok. Sige ilong nimo ang galagotok. Lat. Baw. Ibinoangan ka bang ha? Ang buang. Baw. Mura pud ani ang Ilong. ilong. Naa, wala ka nang kumingking yung mga baw. Ilong baw. Adto ko yung sinubo. Kasi magikam. Wala ka mo. Nakita na po na ko ang liwa. Na, mao na. Kinsa man day way liwat na ana bong. Kinsa man day way liwat ana. Na baong. Tagang. Oh, yapil ako. Tolo. Unsa man pagkaliwat na? Wala mo. Kaon pug bansi. Mao. Dili, ako, magkasabot ko kay bayoton sila, pero Ay, Bayotan. bayoton. palibre rin ko. Okay ra bayoton dok basta kay dili baog. Palibre rin ko, palibre rin ko, boss. Oh, Libre rin ko. kamatay. Nakasabot ko nga wala ko'y liwat daw. Kay wala mo ko'y uyab. Ikaw kay na kay uyab. Ano mo kay liwat? Oh, wala ko na iya, boss, ha? Saksi ka, boss. Sa video, boss. Wala iya. Walay uyab. Na Ay, wala. Mamang mabawi. Yung kag wala. Mamang mamawi. Mama, wala ba wiya eh? Nayo iya, wala. Wala. Eh. Do, kailan mo kasi mo uyab, do. Pati, ako magkagkuha na. Saan mo tayo, ha? Dalo. Dalo pa. Yo, boss tayo mo mamadog. Yata daw. Muna, dalo. Imon si mama. Wala tagas ta mama. Bong, muna nagkapait, bong. Pilot mo Si mami, iyaon. Nga iyahang uyab. Dili yatag ako. Si mama pag ako, iyahon, pag iyahon. pagsabot. Pero unsa man ni nagkailaman ko, pero mapasambingi ko dito po. Bingay. Si Bobong, wala gagayang si Bobong. Nga na si Bubong.
Wata kabalog, ug mawala na ko. Karon na tangad lawag. Karon dia, sige, tukpos ka na mo ano. Gahulat biya pud mi aron. Gahulat mi. Gahulat gyud mo di mo magkatulog. Oh. Lami kay natural nga kape ba katong init-init nga. Oh, Pait pa. Nya ang ikot sara nimo kato pag iya ang kuan rapper. Rapper. Dong maglantar ra pud mi ang lukuan to. Sus Kristo. Mangapi pag yun mi. Mo na Sige siguro. naman mag-vigil ka na gabi kay matulog mo. Aw. Tanaw si Orom. Ay di ang Magtanaw si Kondokyo, timo din bungutan ni Dokyo, no? Oh. Basi pag dalan pag kape gagakutaw pa. Ko mainom na si mama nga ma, magpa-vigil mao sa kabulan gid ma. Oh. Awas ka bulan. Kay og matulog na ko ang mga kagrupo. Ay. Balag mura kog matagdalan siyang. Di Oro. ko matulog. Oro. Ay tulugay oh, bala. Eh, o bagdukan mi kato ay pug gina dakan kay imong kalak usar gina mamili gud kag asa imong kuanon. Ikaw teng tulog sa nung ikaw bisitaon karon ni Dokyo. Una kanang kalag di na mo sakay og motor. Mao lagi. Asa mo anha abot din na. Imuha orom. Tulog stiting orom. Tulog si Boyax orom. Ay pug kung ingnang mulupad kag diretso. Tulog si Bubok orom. Ay pug Dili di ko mabalhin og dili mamatay ginako ang paurumon. Mamang urumon nga naman may kadulog. Ha? Naman may kadulog. Nagisag na ikanulog kay dili. Patay og tulog. Sa patay tulog. Tana ko mo, mama kamatay man kan di pa madi ka ganan mamatay. Mao. Mga lahig man ka. Ito ang lupo ko ninyo. Ikaw nang gapay ng puhon mawala ka. Oh, gisabayan na buhay. Suporta ra biya pud me. Alam pa isip barkada mo suporta me. Ay dili lamang ko magpa-orom. Ano? Ano na lang lagay. Yawa ka. Ayaw pagikog Dok. Liliktan na magawa. Ayaw. Perwisyo mo di ka kaayog mamatay ka Dok. May liktan na gamay. Ayaw Dok. Kamera. Ayaw pagikog Dok. Maalahig may ang imong kabuang. Ayaw na naman pagpakamatay do. Ay di na ako. Ayaw ra kamatay. Pagkadalo. Plano lagi da ini. Square do pagkadalo. Ako. Isa. Mudawa. Damaton kayo. Ikumpara pula mo ng ana oh. Ay dawa. Dilawa. Ayaw ruta mabot ana. Ana sa punang ko no, diferensya. Magkikita ka na ta, ilaan na Anak ko no, nya kabubong ko ari, kay square do po na ere. Mabalik sa adto. Mabalik sa taas-taas. Mabalik sa taas-taas. Kinok magay nang. Sige ra. Hoy.